Ulid. Oy, boss. Nahanap kong kay bagong trabaho ron. Kana, boss. Kinsa nang po na ito itumba, boss. Anak sa General Lid. Kana, boss. Kay murag dako-dako ginagpatong ba? Dako yung kay Lid. 1 million. Ha? 1 million, boss? Ato na ko, boss. Tiraho na ako na. Ay, sa Ito na. instruction. Bagong ka na ko ron na. Bago ni mo to tirahon, nini mo kong kauban kay delikado ka nga misyon. Hindi na akong kauban. Pangitag kauban dito. Kanang isog. Di klaseng isog, boss. Karang isog baho. Ay, nabuang naman siguro ka. Ano sa isog baho? Ano sa isog baho? Unsa pa man day, boss? Isog na tao ba? Isog na tao? Ang isog na tao. Kunya, gusto na ako. Dili lang sa isog. Kanang dili talawan. Dili talawan. Oh, kanang nga tao pangita. Ayaw balik diri sa kuwag, wa kay makitaan ha. Kay bahala, boss. Kanang tarong ha. Ako mangitag tao. Ya, terus ko. Ang anong gitarahan mo kanina? Pasalba, mga pasalba, daan pa. Karon Kasi, na. mukalyar ning armasa. Pasal, boss! Pasal ako, boss! Dali ha. Ayun, mo na gid siguro na akong pangita ba. Isog kay nilakwan, no? Pero testingan sana ako, di patalawan. Hop! Ay, Liyok, tulis ni! Usay tulis. Ikaw na gid ako yung pangita! Usay gipangita. Ito silong ti karon. Ayo, boss. Ina mo gusto kong amo, boss, nga ngita og tao nga isog og dili talawan. Nya, usa may labot na ko na. Kalma lang, boss. Nakoy offer si mo trabaho, boss ba? Wa ko nang lang trabaho. Kay bisag tambay ko diri ha. Makwarta gyapon ko. Sige na, boss. Sayang kay ni boss ba? Oh, wa na ko'y labot na trabaho ninyo. Ay, kung damay-damay ana ha. Sulod din ako gusto makita sa mga Andrea. Sus, sayang nga 1 million biyang sweldo. Ata, 1 million ang sweldo ba? Ay, apis wampok ka nang ingon dayon, pod. Nya, interesado ka? Ay, nasi pangutana. Tara na, dala ko sa mong busing. Tara. Boss! Boss! Ay, ay, ay. Kami ni boss! Kami ni boss! Tanong tanin mo pod. Ay, bagong taon ako dala. Mo ni boss nimo? Oh, mo ni. Ano na imong gidala? Oh, mo ni. Ay, ay, tingin sa kuha. Ay, kaya na boss. Dikon kaya na boss. Isog ni. Isog kaya na. Awan dugan boss. Oh. Bugdo kayo. Isog sa mong barangay. Ah, purma boss. Ulid. Sa may mong tao nga gidala nga. Kanang purma na, mura mang nabunalan ang likod ana. Kinsahan nimo boss ay. Oh, tawa boss. Tiaw mo na. Wa magin hadlok si Muha. Mao na akong ginapangita nga tao. Unya andam na kasi mong trabaho. Pangutana pa gyud. Gabaktas pa lang may padaw pa lang mi dire. Andam na kay ko. Ano yung ganahan ako? Nya Lid. Proceed na mo sa posisyon ninyo. Manawag na ko sa details sa inyong tirahan. Lakaw na. Sige boss. Tara kapit. Ay! Ay sabi. Sa man ang purma ni mo mura magkagika ng harvest og saging. Wala ko ikuyod boss. Saging yan ba? Opo. Ako extra jacket niyo. Ay, tama. Ito kay para. Isyu na ko ani ka gamiton ako boss. Helicopter. Ay, salamat. Ayaw ko di ito bang. Dali ang suot ha kay. Dali ito tas pikas. Baliktad pa gyud. Ito na lang mapagkumpay. Tara. Kailangan mong mga buwangon. Pamusilon ka mo ron. Lero, cinta. Toy na nula. Ah, padre. Tawagin si Busing. Wala man ko'y cellphone. Naris ko aday. Pastilan nimo. Tawagan ko si Busing. Tawagan ko. Dali. Nanawag na. Hello, Lid. Hello boss. Nanami sa location boss. Nana mo sa location. Maayo. Tulo man ni boss. Asa man ani? Kanang nakaputi. Ay, kini nakaputi boss. Nakaputi daw. Tiraho na ako na. Ako na nanduulon. Ayo. Ayaw ula kay managa na sila dulito nimo. Guniting cellphone kay ato is na piron. Sige, tirahay na yun. Dar ka. Tuwara hayang. Grabe shooter. Makayo ba? Siyempre, ako na guni. Ang cellphone. Boss, impas na. Kanang nakaputi. Igagaw na ko na. Pandamay. Asam ri ani day? Kanang nakaitom. Ay, pandamay kini din nakaitom boss. Ay, tirabi. Gopong liyo. Nakaitom na nakaitom. Boss, tirahon na mo nakaitom boss. Tuwara ulo. Grabe ka shooter bata ah. Partida. Gipiyungan pa ka na ko to. Kunya, ipaabot mo. Tawagan na si Busing na. Wala. Okay na. Boss, okay na boss. Kanang nakaitom. Asit na to na. Ay, asit man dito. Ay, asa man di ani boss? Klaro wa boss. Kanang nakaitom nga na kong tao na adiya ah. Ha? Nakaitom nga na kung tao. Tanaw sa ako, be? Wala man diri. Wala gyud.
Sus, mga balingag ninyo. Ingon tong asit sa kuha na daw diya ah. Kana magtarong mi. Ado, nagaitom daw ko daw. Kuya Joe, ang tiyaman mo. Oy, mata ba, mata? Ay, ito ara. Nasa daplin. Lo, naunsa mo na. Agoy, wala igo. Run. Ay, pastilan. Ragap nito. Hana, uy, wala igo. Agyon ni mo, patay kita busing anong buanga ka. Yo, nakasibat na tara. Kabindagan, no? Tara, pasin. Hoy, Ulid! Hello, Ulid! Update ba? Hello! Hello, Ulid! Ay, sure ko, tumba na to. Mission success!